SLC, Ground Zero Jose, Jun Cabral, salamat. Yo! Sa akong wala, gikan pagnaga. Corridas. Yo, shout out din. Kay Carmauno na nasa gawa something niya. Daniel Bruce voting sa National RIC, Pro, Pure Organization niya, Bangtas, Imakots day, salamat. Sige. Salamat siya ba? Sa akong tuo, gikan pa konsolasyon para ninyo. Wala akong try. PRO sa Talang Raymond, sa Shaman, sa nagpa-organize sa event, sa Anjelo, sa isa sa Talang may Tanggong, sa SNC, salamat sa nag-sponsor, salamat sa... Yo, una nila nga mo, una mo balat si... Corridas. Corridas. Alimod si Corridas. 2 minutes para ang Corridas. Yo, check. Buhay ba? Game. Yo, Corridas versus Cloud9. Ha, sa wakas nag-abot na. Kibaw una ako nag-lagot ka. Kay sa matagduwa na ko. Bisag wala kaya pilma. Labot ka. Akay bati kag naumbay. O punchline na diretso. Wala ni dagang paigot pa. Baw kay imong nawong murag. Sanggot ba? Hala, sige, sapot pa. Akay, di ba? Unfinished business, nga match. So, di na sila ngay pang malbong. Kaya di patayin natin ka sa una. Huwag dugay natin kang gilubong. Ako, karoon na po na wagbalik. Sige, akong suliton. Kaya bisag wala si Climax aning duwa. Pero himuon di kang sito. Kaya kaya di kang solohon. Sito solo, bitch. Kaya di patayin natin ka sa una. Di bunogog. Puno sa kulata, nga nung nabuhi ka, naka-ingun ko kuyawa, pero sige, sa mong pagbanaw, di ka magmahay kay masakay rakong tirada, sige, lugit sa mata, gamit ang gihait na kutsara, ang tudmurag, luha ang muagas nga dugo, sige, isaw sa planggana, bahilon sa plastiko yung mga barkada, inanami ka mangtas mo, patay yung taganaga, ha? Pero di ka ako kontento, sige, tabas sa lawas, gamit ang blade, gihait, para sigurado na rin patay o dili na rin ma-admit putlong tanang organs o ba'y wala ako'y konsensya gusto lang ako ma-feel mo Cloud9 nung sa kasakit ang kamatay nga wala na justisya pero ayaw kabala ka kaya ko'y gasto sa pagkaon ngit-ngit niyo nga tugkaran sige akong pahayagon o sa mong hayabay condolence ko'y akong mana kauban kalipay ka sadya mo'y pulisa kasakit sa mundugan sige tagay sa taman sige batay sa dalan inanami mag-celebral Cloud9 tumawa ka sa kalibutan yo sa di pa na may tabo sige mag-antos ka sa kasakit sige natos na kay wala na kay gamit sige pagpasaan na o krus para makaingon ka o pait ha krus pero dili ka tawgon o Ginoo kay hundas ka mong sa inyong kamatayon karon Cloud9 pag amping para maluwas ka ay di na may tabong i-extend pa o oras na kaya bisag wala ti ka giutang na ning duha Cloud9 pero siguradong maimpas ka ha inana magsuwat bay mura ba langit didukbog matag syagit o pusok siguradong mga panit ang bukog kay mismatch kun rin ka para pait sa hinog di na mo katuhuan ang resulta mura ba gadayit ang busog kaysa patigontra ni mo na ubay wala na kay tsansa mura bag natigontra ang gumos nga sinina sa bag-o nga giplansya wala nyo nag-get sa akong linya ingon ko gumos plansya inanaapsay ang resulta kung sa pagpatay sa kontra kay easy ka sa pagpatay mong wa na tayo pasensya kay sa mga ginani ka bati anaw sa pagpatay wala di ko'y konsensya bay o wala ko'y konsensya aning usa-usa sa mga ginani ka bati anaw di ko magduha-duha kay round 1 pa lang gani daan patay na imong naon patas inang daan butang ipabelo na lang daan wani mo na get ingon ko round 1 pa lang gani patay na imong naon sa round 2 pabelo na lang daan kay nga no ako yung gikontra didididik ko ni mo kamahayan kay kibaw ang bati kag naong bay di na nimo madawat kay sa katawaton ng kamaturan Ikaw yung mamatay nga way hustisya, mo nga isig billing, mamatay nga way hustisya, extrajudicial killing. Sa round 1,
nilapas siya sa oras. Samtala ko, nilapas sa lawas. Okay? Last na mong duwa, wa na ko giyariyan giyatay. Mura magod kong series bus, ako na lang nabanggaan niya, akong giatrasa na sigurado yung patay. Kuya karon nag-inisog kay gahi na magbukog. Kuridas mo balik ko, tugog. Ay nasobraan na kasi mo kabugo. Mura mag-ilog ni krimo mo pagawas ka o baho. Ay gusto mo makidua, abidaghan na mag-info. Gusto mo himantay sa ubang kinabuhi, pero iyang kinabuhi, wala po nasakto. Maong karon, patay ni trabahante kay Sano. Palaban ni Climax, hindi mo kayang gaisano. Kay iyang tira, pupupupupuro personal, dispiradong animal, manamay, uglain, araw taon lang brutal. Diha palang daan, wala na kay daganan. Kaya kung tira mo rag landslide, hasta yuta mo nagan. Mura ni Bill diagram, riyatan na suma, pero dako tagkalahian. Kaya mo kahit na ibuslot, dagong, maumay kang hinuan. Samta ako, murag tabay na naitimba, ang musabay sa kong alaw, naaagay makuha, imong makuha, aso bisag, wala pa'y daog, nabuhi ka sa buslot, hinumdumi ang Skyflex, pang palakas lang ng loob. Skyflex, tinoy sa dinas kagago, kaya inig-abli, puro kuha ang makita niya, pugot imong ulo. Kay peligro, imong kadua, murag nag-picture sa menteryo, kay puro patay ang nakuha. Di bangga, kanako, aron nangaray si makauna, ako lagi chocolate, pero ikaw ay makaon na. Iwan na akong pagduwa, di kayo masubraan sa respirado. Kung saan mo ng puro komersyonal mo, kung wala kay respeto, respirado, wala respeto, ipakita imong binuhatan, kayo mo nagbinuhatan sa mga walang grado. Yo, mulapak daw siya sa lawas, ayaw pag-anak, bakakon. Ikaw imong lawas akong lapaon, kaya na, unimo mukaon. Ha? O batiki kag naumbay, mura ka o gronton. Unsay imong siris pas mo atras, gago ka mao mo yuton. Ha? Yo, o sardinas, imong gipang surya puros bakak o puros na naatik. Unsay sardinas ba? Gago, isuti kag balik. Yo, game round 2. Yo, sa tinuod lang, kaning duha, dugay na ning line up. Pero maglikay niya ang piste, kay mangitag sigat para dali rang murang up mo duwog. Dagko nga events, ang batignaw nag-make up, Hawaii rolling, mas taas pa kag-level na ako, pero kita nagyapon ng magka-match up. Ha? Kaya di ba ni duha kag si RBL? Oh, grabe nakasampol. Wow, grabe nakasampol. After nila duwa dito, silang loko nagrambol. Kay suko uno kayong piste. Gigaan bagani og partida. Gigaan bagani og partida. Gikontrakan niyo og disable, pero mura og pariha. Kay kung siloko na diferensya dire, imuha dire. Wa mo magalagyo ato gago. Nagsumagay pa mo dito sa venue, mura mo mga gwapo. Kay suko kay kang loko. Sige kag panaway niya, mo na nakabati nimo. Una ka manaway sa uban bay, tanawa sa kung unsay bati nimo. Pero kibaw ba ka kung unsay bati nimo? Imong naong, may nakaroon, kibaw na kung unsay bati nimo. Yo, og after sa pangitabo, nag-guest tara polo. Inyong manok, grabe naka-shuffle. Self-proclaim nga nakadaog kang jigoy, ha? Pastilantol. Kay last two battles niya, duwa ka blintap MC yang gihaw. Si Cloud9, grabe nakahambol kay real talk. Kung natimingan pa lang sa syudad ko nagpuyo, masiguro karon usan ako sa imong mga idol. Ha? O pasalamat ka nga sa probinsya ako nagpuyo. Ug usa pasad, busy ko sa trabaho. Ikaw pasalamat ka kay dili ka busy usa pasad wala kay trabaho. Ha? Kay sa tinuod lang Cloud9, ako'y gipulaan nimo imong linya. Imong linya halos tanan balik-balik. Taga Simana na apilan ni events, lupig pa adik-adik. Kasi imong gipakita Cloud. Kasi imong gipakita, dili mi proud. Nang patay ka sigurado kay imong gibangga taga South. Nang di mo makuha ang kadaugan kaya kuwang hawd. Nang makadaog lang siguro ning gago ang tagawan sa ang crowd. Nang mo nang ay na lang mo kahibong kung anong empty na. Kay literal out of stocks na ang inyong cloud. Nang pero nakachamba ka ang bumpi. Wow, grabe ng garaa. After ni nga battle na sa duwa, inigsulod si Mana. Pastilan bataa. Nakasunod second round sa tournament. Grabe na ang kuyawa. Maong dili daw 100% ang makakita niya ng duwa. Ha, di ba? Basi nagtuo pag ginana ka sayo.
dili 100%, palusot ra ng asturya para kumpilti ka, naakay ka rason. Ha? Bars, di ba? Kung di na nina ako makabawi, kay kung, mong di na nina ako makabawi, kay mong linya, murag imong naong para nimo kabati. Kay ano bitaw ako mo, pag sure ganit niya Cloud9 kay basig, pag sure ganit niya Cloud9 kay buwan di kasi mong parol, imong mga pasangin, murag Dragon Ball sa TV. Grabe naka-full house. Speaking of Dragon Ball, mao ni resulta kung mag-fusion si Piccolo Dindi. Kay bisag yapil pa ni Mos Vegeta bay di gyapon ka na ako magsilbi. Di ka kay go siguradong mamiss ka. Gamitag energy ball damn, patay gyapon kang Frieza. O patay na kadaan kayo kung imagine. Go, patay na og siguradong ma-chocolate na ni Cloud9 tawag og daot nga Majin. Boo! Majin Buu chocolate Cloud9 kung wa nimo na get sigurado na kang kirig. Di ba Majin Buu hilig og chocolate? So meaning Cloud9 ikaw akong hilig. Kay nga no bitaw ako imong gikontra. Di ko nimo kamahayan. Kay ibaw akong bati kag naong. Bay di na nimo madawat kay sa kitawaton ng kamaturan. Kay balo na siya sa ibang tanong loko pero wala ni adto ang yatay. Iyaran pamatulan ba ang aray si magtinabangay. Nasuya kang alagang tugduwa ay pagbuot ni go. Gibuhat ra ko na aron mga rider mo asinso. Di ko barayan nimo sabay sa uso. Kitabangan na gani mag-lockdown pag amigo. Gay. Round 2 na buhaya nga praning. Hindi natin underestimate kay talented kamao mo wiring. Nasubraan sa talented magbasket bisag wiring. Ito nga na kung words nakabantay ka boy. May pang wordplay sa imong kinabuhi na apay meaning. Okay nabuhi ka sa imong palakad. Pues patay ka sa akong palad. Kaliti ka ka level bisag inyo paning lugar. Ako pagdawat sa duwa murag tagay na gipugos. Respetar. Kayo nasunan ba mong RIC? Munggos ka ubo. Munggos ka na ikay pila ka gamay utok. O sa kapunuan sa RIC, akong patumbahon. Arong sunutuay yung napay duwa, wala na ko'y balikon. Ay karon matapos imong adlaw kung gabi una, pakanong tamong kalendaryo at pikas-pikason kung piksa. Maugwaya, di ka magsilbi. Imong kabogo, murag si Prince, wala na ko'y masulti. Ang angay nimo, wala kay angay. Kasi duwa na Agent Orange mo nagisulti na ng climax ay wala na ko'y paki sa mga nananaw. Kaya makuha ko pumba, boom, inside iglakaw. Nangabuan mo ba? Paakol na yung bumba sa ilabay. Wala diya, duwa bisag. Wala pa'y buo. Di siguro bumba, basta yung granada, imong ipasabot. Kung si Queens, kasi sa'yo, ikaw po si Sipiat. Climax niya, tabang mong upat. Kaya tradisyonal ito sa Mingga, yung abanhawa na kung isugat, mong di ka magsilbi, sa guminom ka bunakid. Kaya gabo ang bukog sa bata, bone na kid. Dagandag palusot, pisya katakas sa kumbars, piniriso sa bilibid, ibangga ka sa lisod, at ubang sa sulit, kay pulido sa init akong anggol, Egyptian pyramid. Akong tira, muranig kapay-kapay na ganig, galaway, inig, patay-patay, naghanang galaway. Itayag na kunig, ay kumilis na round to. Baong sa mga ones, dako ang regalo, iligpas ko, ay tako, iyang ulo. Yaw, dako ko na kong ulo. Ha? Yaw, dako ko na kong ulo. Ayaw pagana, kanahan. Bahalag dako ulo ba, at least isuraan. Ha? Yaw, og sa imong gipang istorya, murag nagago naman ka. Gitabangan ko na kong amigo na ita. Ha? Yaw, round 3, sige. Kinalasan nga huna, ipagawas ng tanan mga tinaguan nga suwat kay patay na ni Ron Claro kala wasan na bugat busa ang passport si mga kamatayon si hinaya naglukat kay biyahe kasi imperno kay tuwa si kamatayan gahuwat busa paminawang tukar ug ayaw ug kakurat kay mong utok nga bahar kinaglag antina kay karat busa ayaw sa gulog tikas kay self-proclaim na kang sikat kung bali-balihon ni mo akong linya sakit murag sa mad. Munang taning unggoy nga nasaag dire, siguradong muagas ang luha ani Claro. Aslum ni mong naong murag suka, di ka makimong makriminal kay wala ka kay kaso. Kaon busaw nung ngayong pagabugal, bugalon basin niya imong liog akong malubag, lupagon.
Kay mo jokes, di na mo kayang bagayin-bagayon, kay mo utok, yabag-yabagon. Inana magbali-balibay. O inana magbali-balibay, di na kinahanglan nga magbalibad, di na kinahanglan magdali, imong dila kayang baliktad, ilan. Kung imong naong ang balibon, bisi magatawa ko sa pagiloktol. Ingon ko naong bali, gilok, kung balihon imong naong tigol. Kung balihon, yaw, kay piling ako, ini mga piste. Kaya piling mura mo mga gwapo. Gikuha ko na siya pagka-model. Pero model sa ulapo. O kasi tinood lang ka mong tagawans, puros mo abnormalun. Abnormalun. Kusugin mo doon personal rhyme battle niya. Masok ko personalun. Ano? Kay taas kayo garbo. Big taas na nabot. Kunyang batasan, hugaw pa sa tae. Grabe, di ko makasabot. Sige, ikaw na ang sikat. Ikaw na ang bagis. Kaya kung mapildi ko na yung muwaning duha, wala arnay chismis. Sige, ikaw na ang sikat, ikaw na ang hait, kaya kung mapildi ka ng duwa, siguradong grabe pagkasakit. Ay pasikat, o pasikat ka, di ba mo na yung mong gusto? Sige sir, I will deliver mo ra. Way kabutangan na ang kasakit nga yatag di mo literal no pain reliever, kaya ko ang hari, diri sa wrinkle meander. Take care mo ra pag naghasi si Chito Miranda sa mic. The order, take care. Dahil mong dinanin na ako makabawi. Kay mong linya din ako masabtan para sa mong naong kabati. Kay pwede rin, kay galing duwa, bisag wala ko maninda, pero sigurado nang ginan siya. Pwede rin sa magbutang kung keep distance, dire kay kung naong anay lang, lagyo o tag-distance siya. Kay pati kag naong bay, o pati kag naong bay. Last, pati kag naong bay. Among nakaingon o mayra. Ayaw na lang pagpaka-master, pogi, kay mong naong gamayra. Kay kung pants ang isgutan bay, kay kung pagupo kayo ang isgutan, wala kay pants diri bay. Paulay na lang daan, naroon dili, may makasaway. Kay kusog akong tira, Max. I-feel lang kasakit sa imong dughan. Kay sa imong kamatayon, gago, giwag ka sa imong mga kauban. O, buha po reference. Iba ko magets aning tonto. Ingon ko, mayra, ulay, pants, libya. Kung wali mo makuha, imong nawa akong punto. Inana, magsuwakbay, makuha ka ng impact. Ang mananaog, halos makapakpak. Bars, jokes, reference, usasad na. Sige ka na, anay mong jokes, usapan na. Kaya kung ako makasuwat simple, makaingon ka og nice. Timani, cloud 9, gipildi na tika once. But now, twice, kay nga bitaw ako, uwi mong gikontra. Di ko nimo kamahayan. Kay pati ikag nawabay. Ibaw ko din na nimo madawat, kay sakit dawaton ng kamaturan. Salamat sa battle, good luck sa Rapulo. Galos proud. Napildi ko na kaniya, naginara na po. Kamong duha man ato, di man ikaw sa ragod. Atay, naliwan ako sa lipat. Anak ko mati. Okay. Namayay di ay. Sige, good. Imong Nicole Villarreal murag imong tira, di ka na galis mong amigo, ginamit pa dyan. O di ba Nicole siya? Nicole siya. Among panagkita, walay absent. Ikaw yung past, wala na ka sa future, kay ako yung present. Kaya yung message, murag bench. They listen. Cellphone reference, nakatagamtam, nakagkasakit. Murang ako check city, nga wagi vibrate, timog-timog, inagpislit. O di ba di ka makalahutay, isang personalay, maong kaning halikin ang kabuk, unahong giligguba, arong di na ni kadamay. Walay, kalat na masaksihan. Mura kong straight cleaner, kay limpyo akong dalan. Kahit kanahan, ipakatuo pas imong kahambog. Basta ni po na tao, basta matandog. Pero yung nigmata, di kang makabarog. Buhol na gilinog. Dugay na akong ginuwaan o sa pagkulong sa mulayog. Hinumdumi mas lalikan ng prutas, basta mo hinog. O, nakaduwa na akong taas nga event, pero gilimit pati kabugo. Hinumdumi ang agila o ulpa o taas, mas dali makakita o piso. Maong bugo, akong linya na ay ubat, mo palatay ni dugo. Pero di lang nakatiwasan na akong lines, kaya nako, importante yung istorya ninyo. Sa mga one sa rising, ani na lang bata, anay na lang tag-ulo. Kung saan na ito patangat, kung ipanubog ka sa itong garbo, mura na tagarani, kaya sana itong prinsipyo. Baong karong gabi, huwag kakiyo, mga daw ba mapildi, ang importante, makahios sa tanin nyo. Yo, magsasapa, parang daw. Panel 2017, RIC against all. Yo, magsasapa, parang parang daw. Yo, judges decision 5-0. Okay. Yes. Let's battle.
Price kay niya, gika kong siya manubek ka. Para na akong interview siya duwa. Cloud9 ko kay sakto sa oras. Ito yung bars, balance tanan ba? Kaya akong buto kay Cloud9. Ano ko gatay? Your age, hindi wala ko love. Parang gusto na siya. Nagari yung buto na ko para Cloud9. Grabe punches pero props kay Corridas, grabe sa Ako kayo Cloud9. Medyo nakuha na ako Cloud9 sa round 3 pro. Content. Aray. Buto na ako Cloud9. Kaya release. Yung season 6 doon ka ulit. Ikaw daw ulit. Inatay. Wala na lang mga na. Wala na lang maning... Basta,